Nganong diha man nimo gibalhin ang baka? Usa man imong ipakaon diha? Bato, isdang pait-pait, mga baki na masok anang langog. Or basin tubig. Bugo man siguro kang bataa ka. Pakanon na daag sagbot. Aya pa imnog tubig. Kasabot ka? Na. Ay kuno pag binugo yin. Maaw na mga niwang ninyong baka. Kay paimnon ra ninyo diretsong tubig. Way kaon-kaon. Kamo daw baka. Tubig ra tanan sulod sa inyong tiyan. Di ba na magkutoy? Unsa man gyud? Naamoy gipasalom-salom ang tiyan anang baka? Kay perminti gyud paimnog tubig. Di na nimo kaon diha. Batuon gyud ka na ako ron. Huna-huna daw. Sakto ba na imong gibuhat? Ikaw ra siguro yung mamalhinay baka. Nga ang baka gibalhin ang sapa. Sus! Katawa na ka sa mga katiguangan ani. O makabalo sila. Tarong-tarunga ba ang baka yin. Kay naabiya po na sila yung mga utok. Pagdali dihap. Itugno na ng baka sa imong kalaki. Ay kung kulis manguti na imong naong hap. Tingala na ng baka ninyo. Anong sa sapa siya gibalhin? Oh, ay, nganong diya manunan nimo gibalhin ang libon? Di sa mga kasuon ana. Yang maghikog na. Kinsa may manguhag karne ana bakaha. Nga wangkig naman kaayo na. Nang miyakpak naman gani na. Mao na. Kay dili man ninyo ibalhin sa saktong oras. Di pag yun ninyo bakiruhan. Kinsa may manguha ng karne be? Kinsa man be? Mga salingan na po nato na ibutang. Sila lang gihapon. Way lain. Sila ra magyud. Naapay mga silingan nato nga isa ra ka bulan ang sabot, mubayad sunod tuig na. Mauna atong mga silingan. Kusog kaayo mangutang, nyag ting panahon sa paningil, magkabuang nagtago. Halos dili magpakita nato. Nya, ganahan pa ka mahikog na atong bakayin. Ako, naglibog na jud ko ninyo ba? Naamatay daghang hawan ani atong kalubinan. Diha gyud ninyo sa libon ipambalhin. Ngita jud mo mahikog. Unsa pa ba gihulat nimo dira yin yin? Kuhaan ni dire. Kuhaan ni dire yin yin. Grabe mo. Magbalhin ra kay mo ang baka. Sa libon pag yun ipambutang. Ay ay, nganong diha manunan nimo gibalhin ang atong kasagingan? Kisay gaingon nimo? Wa na juy lain kang kabalhinan? Naning kamot ganitag tanom og saging kay para na atay makaon ug wa atay bugas. Nya pambalhinan na noon ninyo. Giingna na siya nga ibalhin ang hawan. Dili sa kasagingan. Kasabot kayin. Oh, nagtungok ra noon dira. Ay ako lang talong tawayin. Ako pa mag-ingon kung aha na ibalhin. Unsa, magsunod-sunod ko nimo? Hala, pagtuyok-tuyok lang mo anang saging. Nang taong to nagkinsay mga lipong. Anibik ra ba na atong bakayin? Naapoy baka magpatuntubod. Sus, gapareha lang yun mo. Ambot lang yun ninyo. Hala, sige, padayon pa ninyo. Mga nawong man mong tuyok. Oh, giingnan na siya ayaw ihikot dira. Dili kasabot. Dahig ulog yun. Liwat sa giliwatan. Oh, ngano ako may pangutano nimo nga aha ibalhin? Dapat ikaw mamalhinay baka, kabalo ka aha na ibalhin. Sa hawan, siyempre. Asa pa man di ay? Ambot na lang yun ninyo. Palagsar ako masuko. Pero ako'y palaguta. Di man ina.